akong uyab, uy! Sus, wa pa dyan nag-online. Iyon man siya magkita. May ang hawa, hantod ka, wala pa man dyan siya nakabot, uy! Samo ko nito. Ala, wa pa dyan, ay! Kapoy na dyan ko, ani ba? Ingon niya, magkita ni, kay mag-date daw, may karong anniversary, may namoron, ay! Ala, wa pa dyan nag-online. Ay! Agoy, wa na, na-defeat ako na eh. Sa iba ba eh? Sina? Sina daw ka, pataw nga. Di namatay hinoon. Sa uyab eh. Lahisan na, magdula sa tao eh. Simusukugod eh. Kahula trato dito, sa'yo pa man siguro. Kahula pa ron. Ipadula ka ta, sige. Pinti ta, sugunay ta, sugunay. Patay zilong. Patay ng zilungan eh. Dot-dot kang zilunga ka. Oh. Ay na nagisigigis ko. Uyab-uyab wala, nakaroon ka dyan lang. Dula sa ta sa'yo pa. Gulat ako dito oh. Patay. Ako sinaan na. Silan ikaw. Taro ka na. Napakadaog ta. Samungkad, uy! Do not disturb ba siguro to yaha, uy! Na-flight mode ganito pa. Samungkad ito, wana, uy! Kung na mag-date kami ron, kaya nagpasay, sa nang urasa, oh! Sapit naman, alas 3, uy! Na, huli ang nabakos kong mama, alas 4, na! Namin may time ay, uy! Samungkad, aha naman tutawana di ay! Charta na ko yung barkada, be! Dugit kay kantawanak ka. Tanaon ta. Di ba ka mo ari? Uy! Hindi ka ba tayo mga uyab dito sa kuha? Nagulata daw to siya. Sukura ba kayo ito siya? O di na ka tungtong daw dito sa yaha ron. Di ka kadto sa yaha. Mangita, di daw siya lain. Sa? Ay! Halak ta! Saan na maurasa ron? Na! Wadi ko kabantay. O sige, ako atong kutakon. Ako itong atuon ito. Sumimbay, uy. Saan na urasa di? Ay, nandiyan siya dito. Nawag ko sa labot. Di ako atuon, be. Sus, puto sa kundula.